Dalagang inahan, maunay tawag nila. Naningkamot nga mabuhi ang anak niyang isa, pero dili kalikay sa iyang mga silingan. Sa mga lebakera gihimo siyag pulutan. Mangutan ako unsa man iyang nabatian, ang buhion ang iyang anak nga walay amahan. Sa iyang mga katawa ug mga pahiyom, nakatago ang sakit nga dugay niyang giluom. Mauna sila batik kung paminawon, babayi na sila nga angay pud natong tahuron. Angay respetuon, dili nato pahilakon. Grabe ang sakit nga nadawat og naangkon. Abi kay sila, mga batang inahan, di na dayon respetuon tungod sa naagian. Kung mauna imong lantaw sa ila, habay sayop ka, dili na bigaon, na higugma lang sila. Diba? Daghan ang nabiktima nga mga kabataan, kung kinsa pa'y mga tarong, mao pa'y binuangan. Mga batang inahan nga sayo na paangkan, maong naingon ana ang ilang kapalaran. Ang uban sayo nakasulay sa realidad. Mga batang inahan sa dili pa sa tong edad, nagpasalig ug gihatag ang ilang pagkababaye. Naburos pero walay mingangkon nga lalaki. Unsa ang ilang sayop-sayop mang mahigugma, kung naamay sayop ka ng bati nga huna-huna. Naana sila'y mga pangandoy nga makabot, bisan nagkalisod padayon sa paningkamot. Embes maglubog padayon sa pag-angat, ang gahatag ug kusog mga katawa sa anak. Aningkamot nga mahimong inahan ug amahan, para sa anak ang pagdako masuportahan. Nga unta sila atong respetuon, tarungon higugmaon, dili nato pamahayon. Daghan ang nahitabo sa mga babaye, kasagaran nga sayop sala sa mga lalaki. Ang uban sila ray gibantayan sa gamay nga sayop, ila dayong husgahan. Pero wala mo kabalo kung unsa ilang nabatian. Dili lalim ang mahimong batang inahan, maong dili nato sila husgahan. Mga batang inahan, bata pa nga nagsabak, ang tanan nilang buhaton para sa ilang anak. Naningkamot pud sila para dili lang magutman ang ilang anak, para masudlanan tiyan. Grabe kapait ang ilang naagian, dili nato husgahan ang mga batang inahan. Hinaot nga unta inyo kung paminawon, kani ang akong tambag sa inyo nga ipabalon. Ayaw paminawa ang pangdaot sa uban, paningkamot nga mahimong maayo nga inahan. Kung unsa imong nadunggan, ayaw lang paapekto sa mga taong nagtuo nga sila perpekto. Naakay anak, himo ang inspirasyon, mga sayop nimong naagian, himo ang leksyon. Ang tanan nimong mabati, mawala ra na puhon, timan inga wala sila nimo nakapakaon.